Dali agong leksi na kaadto. Nay, tay! Ingisteri. Nay, tabangin ko, nay! Nay! Dali agong leksi na kasunod ni nanay. Nakita ni mas mamitiri gabi rin. Hilako na ko. Kaya nga naman, nanganak man. Nasawa, di mo ba nasawa? Good morning! Das leksian dia, nakatukatawa. Gabi iday guys. Gitabang ko nila kay dito karon na po kong kalit. Diya. Naglibot-libot para ba ko gabi dito ko CR. Ay, ngawanin ko ng himasa ko. Diya. Pagawas na lang, kaya ni hapon ako. Dito karon ko. Lain na lagi. Naan sa gabi? Hapit ko mahilak. Hapit na din si Zamhilak. Kay? Naloy ka? Hapit na si Zamhilak lagi. Ugwa ka pala ito maulian, be. Muhilak ka, be. Muhilak rin siya. Nunod kong mama. Tanaw ka na, ha? Nakurat ko. Nagkarat ka? Si mama bud. Karat. Lain pagkangatake gabi ipod. Kanang may markog na agbot nga. Aradang layan na kaazo. Naghilak rin ko. Ang layan agad ang markog na agbot. Gabi. Nanda, duga-duga yung ramo pa na ulian. Kaya pa kung di azo-azo kuan. Kanang may tabang. Namugnaw ang panit. Namugnaw ako nung kaazo. Nanda, kanang may sana. Nilispad. Kaazo kang naw. Mura na agad sa guwero ko. Aslik si Ara, kahalakad na kung siya sa kanalo, uy. Nasagun sa ko si kahagagang lawas. Ito nagpalampas, ang tabang pagkus mga gisuhuan. Tabang pagkuglampas kay, parang malagang madali. Nza, huwa pa galang tumatiwas, napay nasalin sa kinibabuan. Nza, gahapon pod, nagdugi na slubi. Tabang pagkur ito. Tabang pagkug panapok sa mga lubi, nza. Tabang pagkug lugit. Yung mga auto siguro na sobraan nagkakapoy ang lawas. Sortean na sa pagkus Ginoo kay wa maatli nga dadto kusod sa si Argi tukaran. Igladto pa na. Simpa ko jud. Kuan ra ba jud siminto. Diyan na pa na to itabas siguro matibugsok na. Wa na. Patay steri. Baw ni libag lang ko ng sakit. Ano? Sa unso na magazagataki. Kapoy na po ko. Wala ko mag-bilar-bilar. Tugro kong sadyo. Kaanang po ko sakto sa oras. Gabi manihapon ang tako. Adto ko sala ang tao magkaon. Karon man ko pag padung na sala ring hagsak pa nung kong kalit. Pugwat sila. Awalis na nga, papahawa dun sa kuno kong vlog. Ang nahin, masakayang ang pod ko. Kung di ka na-adlaw kay, huwag mamiso. Kung ka na-adlaw gali mag-upload, di gali pa dingan ka-adyo daka ag mamiso. Sa mga taga-sarugang iundangan. Wala ko yung matigum, naghabad ako yung mga kastusanan. Tukaran ako sa karang may. Tungod sa kahaga. Ay gahapon ba sa init kaadyo. Tabang kong panapok sa mga lubi. Nang tabang po kong lugit lagi. Nahaga siguro ang lawas na ito ba. Mato pagkagabi. Tukaran ko hagsak. Pero okay ra. Kung ba't ka gahapon, bisag sige katukaran. Okay ra na. Nga naman dyan kinabuhin dyan. Kading ang epilepsy. Yung naging doktor na ko ano ni lifetime. Ginawa na ko yung bahala na kada ni. Wapag kumahadlok. Ginawa na yung bahala na rin yung sakit. Para pag ampo lagi sa ginawa nga di ko pasagdan. Hindi. Karang matukaran ko. Karang maulian na pa nagkahuman. Karang rin gisalig sa ginawa ang tanan. Yan ang sakit lagi. Galing katapatawa. Bisag usahay ko ana. Kapoy na dyan ba? O mas stress pod ko. Matake man pod. Mo nang kubati rin hapon.
Ginoo ini bahala dili ko masagdan sa Ginoo. Sige guys. Kay mamahaw ako. Siya isa man rin nagluto. Itdog nga batang nga hotdog. Og dapay bulinaw. Dapay buhat sinug ba? Wala man ko mahali naglogi. Ang palitag karing baka. Aw, pantihan naman. Kaya hinukad. Kumbati na mo ang kabzaw. Hay mag-drawing. Nga. Una ko na lang eskwela nga ako pa may pamahaw. Huy, bibi. Inom uko. Kung eskwela gani, bi. Para makahibaw ka. At lityan diyan, so ba ang mas ka-hyper sa isang pag-eskwela? Unahan na yung suot-suot ni mukaon. Huy, bibi. Sobrang takas ka bait, bi. Basig nga baliktorian ka, huy. Di nga na, magsuwat, bi. Sa yung palitan kag lamesa, bi. Table nga gamay, o gamay po nga lingkuranan. Para di ka magduko-duko. Kaya naguna lagi, dali. Makang palitan. O lamesa nga gamay, o kanang na lingkuranan po nga gamay, para di ka magduko-duko. Maadyo bitaron. Maadyo bitaron dahil kaya hindi mabalik. Balik-torian, kaya mabalik-torian dyan na. Ta! Kasi lagi una! Uy, agmaskwila gani! Magkasi una kayo kay energy! Bitaw, magkano na? Nga, magkasapang ka sa eskulahan! Umaskwila gali! Aguna dyan ni mong buhaton, mukhaon dyan. Isa magsuwat-suwat. Magkurog-kurog, unyak ka. Sige na! Ano mo kurog-kurog? Mga na, hindi. Baka nyo magkurog-kurog, unyak ka. Sige na, buwan. Oo, nalagi! Sa dili pa mong eskwela, mamahag yun. Para dili gid ka magkurog-kurog. Ikaw! Mawa sa lagi una! Ang gano'n eh, napokas na Kanya, sa di pa ka mo eskwela, dili nga ng buhok. Ay mo na magkagilap, darap-darap, pag tinggawang. Ala, nakadang agad ganyang mami, Rick, palitan Ningilak! na. Lamisa? Ningin mo sa gabi, kahilakon ko na si Sai. Oo. Baran ka. Hindi sa kahilakon. Kaya nanganak man, nanganak puno ka. Dali agong leksi na kaadto. Nay, mister. Nay, tabangin ko, nay. Dali agong leksi na kasunod ni nanay. Nakita ni mas mamitiri gabi, ibig. Hilako na ko, kaya nga naman, nanganak man. Nasawa mo ba? Nasawa? Kahilakon kami? Luo, ilaw mo. Wala na lagi na. Hindi na na, bi. Lang na magsudan, be. Ni ang suwa, bi, uy. Kaya nahat tulog ito. Litson. Na, subahan nga po ni pag-eskwila. Di naman po mukaon. Bantay. Uy! Bantay taon ito. Ano? Uy, di man na para ba kay mo, Jol? Lumod yun. Pas ito bitin. Ipas, igol nga na pa, iduha ka papilan, isuwat tong ABCD. Para dyan magsuwat. Hala ka, be. Karama imong gituman. Agamang plato, bago. Your dress is so beautiful. Oh, bisa na muna eh. Binalit. Wad, sa kamilig sina na ba? Hala, kumata na. Yung bata isa. Mating ning impyod juga tong plato gyud, ning impyod. Nay, ning impyod juga tong plato og baso na ning impyod. Ano na? Imbes na improve ning impyod gyud. Green daw, green. Green na. Dili na gyud mighty ang ato ang baso kutsar ay plato. Nang kay plato nga bildo. Daghan na. Lagi. Hindi, pasa ang pud. Mapasa lagi po. Pas lagi po. Pus ka na, pus. Mga kapsaw. Alikoy! Gara na alikoy, mabalay nanambaw nga di man mahaw. Sa katudeng ganahan mo order pa sa deep relief ug for sleeping. Dapat tayo for allergies. Dapat tummy relief. Sa kuan sa guys, Young Living Essential Oil. Ganahan mo order. Ato naman sa ang Shopee. Teresita Burato, tanawan ninyo dito. Daghan pa ni. Kaning deep relief, daghan pa ka dyan na.
Nga. 40 pa ni kabuok. Dapat giuli dari. Duha ni kabuok ning giuli. Nakaabot na din ni og Surigao. Maso pag yung living essential oil nga for sleeping kay nakaabot og Surigao. Duha ni kabuok. I-orderan za. Wa man gidadun. Isa man gi-cancel nga imbes na deliver na. Wa ni zagi lahos og karang nay. Palit. Aulo ay lang po daning nag-deliver kay ladyo ra bagazag kaazo. Pero saglalaman kay basig napay mga kakulyas kinabuhi ba basig wa siguro kay kabayad mo agi dazon. Zakaring isa nangabot po ni og Davao unza. Wa nung pud ni siya gi-cancel sa nag-order. Natlan laman sa pag-deliver dani dito bas Davao ladyo. Nga way tao agbay mo nang nabalik ka pa dari. Sigaraan pud mo lagi. Ordera lang pa rin ninyo. Shout out day ko ni Ma'am Kuni Adlaon. Salamat jud kaado sa imong kanunay pag-order daghan sa kay na-order na nga di prelip. Shout out po ko ni Rosemary Oy. Daghan na pa si Zig order dari nga kuan mga products. Kuan agad ang gi-order for sleeping, for allergies, o gotong na di prelip. Daghan pa na sa dari nga kuan di prelip 40 pa ni kapin. Nza na pa good for sleeping, 15 pa pud ni kabuok. Salamat sa mga ning order. Sa yang living essential oil, salamat kaagad din yung taran. Nza, kasi ganahan pa pumudugang. Kanang for sleeping kay namin man ibag na rig parang kamatog. Kay maglami agi mong pamati. Mahunlak lagi mo. So, sila po din to. Kung may kumos pagsuway kay, wala dyan po mo gamit o ka nang may mga plus lagi. Sige ta. Taraw naman ni Jogang Shopee name. Teresita Borato. O ganahan mo order, o ko na magas, o ganahan na po mo suway ba? Kanang for sleeping, maglamay dyan rin mong tog. Sa kanang liprelip, o karang may labad di mong mong ibag na dari. Pang bagnad dry, pang banjus lagi, pang banjus. Suwaji lang pa rin so. Parang mahalinan pag ko. Masalaman eh, duwag sa konsumo mo ba?